kay siya ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Ang kaluyang mo umauniyan, tanang saramo tinuan niya. Doon lang sa Diyos nimo, kay siya ang bilog mo. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos musabot sa imong suliran. Tawag ng Jesus, kasi ang Diyos maluloy siya kanino. Maluloy siya kanino. Maluloy siya sa ato kalampasan. Makahilong hindi sa iya ato pangan, kundi ang dugo ni Jesus lamang. Sa giulang niyang nakabukas ka nato.
ibalo sa subok sa bilog. Sa hangin siya kayang salang tinuhan bisugod niya. Panakaw kamo, isang yaw ang tulog ko. Karoon ako asya, ito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa kanang nga balaan. Umubalik siya, ini sa kalibutan. Buhaulo, lalino, nagtuman. Isang tamayong karoon, di ay dilayo sa kanan. Nakatawhan ang Panginoon sa Diyos, ako nga palabiro. Ang tamis na tapan siyang mga uban, akot sa katapusan, sa kapanahunan. Karoon at bukas siya, ito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa kanan nga balaan. Umubalik siya, ini sa kalibutan. Buhaulo, lalino, ang nagtuman. Karoon at bukas siya, ito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa kanang nga balaan. Umubalik siya, ini sa kalibutan. Buhaulo, lalino, ang magtuman. Sa tumanong tanang sunya sa naman, panahon pa ato nga isang niya, ang kaluwasan niya. Bakit naman ang kalimutan ng magpagasigon kita? Aron ni kalingan sa lubog sa katawan. Karoon at bukas siya, dito sa kalangitan. Naganda mong tuluyan sa kanan nga balaan. Umubalik siya, ini sa kalibutan. Buhaulo, lalino, ang nagtuman. Ini sa kalibutan, buhaulo, lalino, ang nagtuman. Bumalik siya, ini sa kalibutan, buhaulo, lalino, ang nagtuman. Buhaulo, lalino, ang Mga higala, kumusta? Mga gabi kanyo tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran
mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kita saan sa mga langit. Dalaygon ka sa walay katapusan. Angay ka sa tanang paghimaya ug pagdaig. Ikaw ang Dios nga angay pagasimbahon ug alagaron. Ginoo, nagpasalamat minimo nga bisan pa sa daghan nga mga kakulian sa gihapon kini nga programa nagpabilin sa kahanginan nga nagasabwag sa kamatuoran. Panalangini kini nga programa ug panalangini kini nga estasyon. Panalangini ang tanan nga mga nagapaminaw dad-a sa kahayag sa kamatuoran. Unta sila Ginoo imong kabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Daghang salamat o Dios sa imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa, mag-ibanta og pipila ka mga text message. Okay, mahitungod aning duha ka text, no? Maura gyapon lain-lain lang ang plastada sa pagpangutana, pero ang pangutana maura gyapon mahitungod sa DYCM kung kanus agyod mo tingog. Until now dili pa na mo masulti kung kanus agyod, pero God's well makuan ra gyud na makana na ang makatingog rigid og balik puhon. So dili lang namo ma-determine. Okay, kay kami dire gustuhon man namo nga mutingog na pero wa mi mahimo, no? Okay, natay kuan Brad John, maayong udto among ipahibalo nga ang among parinting nga namatay ilubong karong Domingo. Maayo unta kon daghan ang makabati sa panawagan. Salamat kinsa man parintiha. Okay mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message sa cellphone. Mas may siguro Brother Libby nga imong malili diha ang atong monitor aron atong mahibaluan kung asang dapita o lagara nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa tanan nato nga mga pinalangga nga mga viewers, atong mga follower ni atong program. So kamong tanan, welcome kamo karong gabiuna ni ning tulumanon sa Jesus is our hope. Atong mga viewers din sa Visayas, Mindanao ug sa Luzon, welcome. O niya tanan nato mga viewers o mga followers sa tibuok kalibutan. Kung asa mo mong nasura, nag-view ni ning taknaa, so kinasing-kasing mo na mo nga ginawelcome mga higala. Pwede na mo kapadangat tinig mensahe diri na mo, pinaagi sa pag-send og messages din sa atong comment section. Pwede sab sa among number ni Brother John, pwede sad sa messenger ni Brother Libby Clavis mga higala. Ato nang tagdon ang inyong mga mensahe, namoy mga pangutana ba kayo noon, so mahimong isend ninyo higala din sa atong programa aron ato nang magahinan og panahon sa pagtubag ang inyo nga mga pangutana. So tanan kayong gabiuna amo nga gina-welcome ang inyong pagpakiguban o participation sa ato nga programa. Okay, palihog sa gihapon atong i-share mga higala ang atong programa ngadto sa atong mga friend, atong mga minahal sa kinabuhi. Kani ato na ning dalikyatan pagbasa kining pipila ka mga mensaheng ato nakita sa monitor ni Arcemelio Selasol. Mayong gabi mga kapaglaom, happy Sabbath. Okay, happy Sabbath also Brother Melio Selasol.
O niya po na ito nakita si Sister Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby o Kuya John. O Happy Sabbath sa tanan, brothers and sisters. Niyasad si Sister Ila Lipalam. Salamat po sa paglab o pag-pray, Sister Ila. O ba ni Dung Johnny diya karon maing gabi. Tanan diya mga Serapino, matusad sa mga pamilyas Kalapuan. Kaniya mga Lipalam family. Ato na ni Brother Rick Sinoy. Iyang family na Sister Enilia diya karon. Maayong gabi sa mga maglasang na pagturo diya. Sister Dailing, nila ni Vanessa, iyang family, na ni Ganggang, o tibuok diya, tagamabuli atong masilingan, atusad kang Chari de la Cruz Nugas, may gabi silang family, may Lusorio, Clavis family, at Sumalinog family, tanan na lang kayo diya sa mabuli, tanan na itong mga silingan na atong gina-welcome. O niya, ato pa ning basahon, niya po si Brother Ronilo Itang, mayong adlaw nga igpapahulay sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope og malipayong adlaw igpapahulay usab kaninyo Brother John og Kuya Libby. God bless og maayong gabi. So happy Sabbath also Brother Nilo o mayong gabi nimo og sa imong family. Brother Ronilo, daghan kayong salamat sa imong kanunay nga pagpakigdugtong sa atong ministry diri sa Pilipinas. Hope nga okay ka lang diha. God bless you. Okay niya po si Sister Alma Mahait. Happy Sabbath. Okay, happy Sabbath Sister Alma. Niya po si Ariel Katamko. Good evening. Good evening, Brother Ariel. Niya po si Sister Christy Layon. So, good evening, Sister Christy. Salamat sa paglab o pag-pray. Niya po si Sister Vanessa Maglasang. So, salamat po sa pag-pray o paglab, Sister Vanessa. Maing gabi ni mo siyang panimalay. Okay, arita sa ato nga messenger mga igala ato ning lilion makadiyot. Ang ato nga messenger ato nilang taon ang mga kahigalaan nato nga nag-like, nag-love og nag-pray. Ang uba nag-send gyud og mga messages, no? Okay niya si Brother Ronilo Itang. Salamat sa pagpakikuban. Okay, niya sad si Sister Nikki Sumalinog. Nagkiuban po nato karon si Sister Michelle Aragon. Okay. Niasad si Jenny Rama Fermin. Mayong gabi. Ni Esther Ginaline Lumuntad. Mayong gabi Sir Libby. Happy Sabbath. So happy Sabbath Sister Ginaline. Niapod si Scout Ranger Senior Sir Isagani Aratsya. So good evening sir. Niasad si Brother Basilio Notarion Junior. Okay, niasad si Ma'am Liesel Pilayo Baldosa. Salamat po sa pag-pray sa atong programa, ma'am. Nias Jimar Coles Gabaton. Niya po si Sister Ninfa Villakasten. Okay, ato pagintanaw niya po si Gay Marie Kalapuan. Happy birthday Sister Gay Marie. God bless you. Okay, niya po si Rold Sototams. Nakikuban po nato karon nga gabi. Kanya dirita mga higala sa screen ato ni tanawon. Okay, niyasad ang Riverside FM Cebu, ang 93.2 megahertz on air data diri mga brad. So thank you kaayo sa ato nga CEO di nga abtikon kaayo o niya sa station manager. So thank you kayo tanan di ano. Salamat sa kanunay pag on air sa ato nga programa
Nya maayong gabi sa tanan dihang naminaw sa Riverside FM Cebu. Niya po si Brother Edwin Iscario, maayong gabi og happy Sabbath, Brad. Libby og Brad John, greet ko sa tanang naminaw. Sila po si Brother Brad Binhor, Tayaktak, Brad Robin Tayaktak, Tio Lino Tayaktak, Brad Agi Beralio, salamat and God bless. Salamat po kayo sa imo nga mensahe, Brother Edwin Iscario. O niya po si Brother Inting Mahait, happy Easter, Brad John o Brad Libby, God bless you. Okay, the same happy Easter also, Brother Inting Mahait. Okay, darita sa atoning lantawon mga higala ang atong mga higala nga nag-like, nag-pray, unya nag-like, unya nag-heart sa atong program. Ato ni sila nga entertainon. Okay, ato ning basahon aritas nag-love. Niya si Linabog Munchadoranas. So mayong gabi ni Mudong. Niya po si Jenny Rama Permin, Mike Rivera. Niya po si Ronaldo Bragat. O niya Brother Jerry Nailon. Si Lynn Ave Mainit. O niya po si Scout Ranger Senior. Ronilo Itang, Abi Suway Bagyo, Edwin Iscario, Emelda Osabel Buratso, Pascualita Calusor, Lee Bites Bersero, Niapos Vanessa Maglasang, Joandel Sarul, Jojo Cordova, Makikuro, Ila Lipalam, Elgira Cesar, Jonathan Villacasten, si Merced og Lovely Alboro. Muna ito nakita nga nag-send og heart mga igala, nagpasabot nga nag-love sa atong program. Aritas mga nag-like, niya si Sister Alma Mahait, niya po si Brother Alvin Risoor, Rold Soto Tams, niya po si Danny V. Cuervo, Ariel Katamko, niya po si Rowel Riponte, Edelberto Rina Sumalinog, niya po si Miliod Silasol, o niya si Jebni Jeris Malati, o si Brother Ri Catanilia. Okay, mo ni mga higala ang atong mga nakita dinhi sa screen karong gabi na nga nag-love o ba nag-like sa atong program. So higala makahimog yapo mo sa pag-send og mga mensahe kay atong basahon karong taon-taon ang inyong mga importante nga mga messages no niya palihog wa po mo ka-share, i-share na higala para ang atong mga friend binas kinabuhi makapaminaw sad sila sa atong live broadcast through Facebook. Okay, atong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagtagad sa pangutana nga mo'y ato nga tukion karong gabi na. Ni atensyon sa atong mga viewers, kung gusto mong mutampo higala, type din mo mga tubag sa pangutana aron ato nang mabasa ang inyong aron mapaambit na nga atos mga higala nato nga nangutana din sa atong programa. So Brother John, Kay dagang salamat Brother Libby ato ta aning pangutana ni mura og kuani magdudatag lalaki banig babae si Philly Taghoy no naamasagoy pili nga lalaki na apoy pili nga babae so mababae man ni o lalaki basta nga ato ning gitagad ni ang pangutana gitiksan ko ni kaganina ang reply K. One letter lang, letter K. K. So nahibaw siya nga kining kuan pangutana pili Taghoy tubagon ron ang iyang pangutana. Ang iyang pangutana nga sir
nakasabot kaayo ko sa mga pulong sa atong makagagahom nga inyong gibatbat dinha sa Biblia. Pero og dili lang ko magpabautismo, og dili ko musimba, sakto ba ko? Salamat sa pagbasa, sir. Si Pili Taghoy ko. Okay, daghang salamat, Pili Taghoy. Unya, salamat nga matud pa nimo nakasabot kaay ka sa mga pulong nga atong gibatbat, pulong siya atong makagagahom gibatbat gikas sa Biblia. Pero og dili lang ka magpabautismo, og dili ka musimba, sakto ba ko? Pili Taghoy ko. Okay, sayop gyud ka diha, Pili. Maglisod ta paglargo sa imo kay mababay man o malaki nini ang ngalan na. Ay nimo nga sakto ba ko? Sayop gyud ka. Ngano man kay ang tao nga nakasabot sa pulong sa Dios dili mahitabo nga dili niya buhaton ang mga pulong nga iyang nasabtan. Og dili ka magpabautismo, dili ka musimba, sakto ka ba? Dili ka diha insakto, sayop ka. Kay nakasabot ka man sa pulong sa Dios, himoa ang imong nasabtan diha sa pulong sa Ginoo. Kung imong basahon dinhi sa kinini ang Marcos Kapitulo 16, versikulo 15 o 16, mao man ni ang gisulti dinhi sa Marcos 16, 15 o 16. Ingon niini ang gisulti dinhi ining kuan na 16, 15 o 16. Og siya mingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. So ang jurisdiction sa pagwalis maayong balita tibuok nga kalibutan. In short nga ikaw nawalihan na sa maayong balita kay matud mo nakasabot ka man sa pulong sa atong makagagahom nga among gibatbat dinhi sa atong programa. So salamat. Si Kristo mismo nagsugo nga iwali ang maayong balita sa tibuok kalibutan. So ikaw nawalihan na. Ang gisulti dinhi 16 nagingon, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. So, importante ang pagtuo. So, kung naa kay pagtuo, kinahanglan kang magpabautismo kay ang imong pagpabautismo, bunga ka na sa imong pagtuo. Ang mutuo o magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Timan nga ang Dios ni ana mo'y namulong nga pagahukman sa silot. Busa ang giingon nimong dili ka magpabautismo kauban sa ingon nimong sakto ba ko? Sayop ka diha dili insakto. Sa laktod pagkasulti kami diri magadasig nimo nga himoa ang desisyon nimo nga insakto, ayaw ng desisyon nga sayop. Well, adto ta sa ingon nimo nga dili ka lang musimba. Then lagi ang katapusang pulong nimo naging sakto ba ko? Dili ka sakto. Kay gisugo man na sa Ginoo ang pagsimba. Kaso nga lang ang problema karon kay daghan ang nagsimba pero dili pud mao ang gisimba. O gisugo man na sa Ginoo ang pagsimba unya di ka mosimba aw dili na insakto. O pamatii ra gud ni ang gihisgutan dinhi sa Pinadayag Kapitulo 14 versikulo 6 ug 7 nga kini ang gisulti dinhi og unsa gyud kay gisugo man sa Ginoo nga ang tao magsimba unya ikaw dili ka mosimba, meaning nga wa gyud pod na gihapon mahusto kanang imong desisyon sa laktod pagkasulti. Nakasabot man ka pero ang imong nasabtan imo ra pod nga gisupak. Niyo ato ning basahon dinhi sa gihisgutan sa Pinadayag Kapitulo
14 nya size og 7 kung unsay gisulti dinhi. Pinadayag 14 size og 7 ingon niini ang gisulti kay gisugo man na ang pagsimba. Kaso nga lang lagi daghan ang nagsimba karon nga dili mao ang ilang gisimba. Kinsa maning pagasimbahon. Sumala sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 6 ug 7 nag-ingon, "Og nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa kataliwala sa kalangitan. Og kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita aron imantala ngadto sa mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran og kabanayan og pinulungan og katawhan. Og sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlukin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom og simbaha." Timani ha? "Og simbaha ninyo siya nga maoy nagbuhat sa langit sa langit og sa yuta, sa dagat og sa mga tuburan sa tubig." Timan-ing ang kining walay katapusang maayong balita gisulti nga ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan maoy pagasimbahon. Unya kay dili man ka manimba, suwa kay gisimba. Unya sugo manis Ginoo nga pagasimbahon ang Dios nga kadtong Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Maunay gisugo sa Ginoo nga magsimba ta. Unya dili ka manimba aw sayop gyud ka, no? Unya balikon ko, daghan sa dron ang nagsimba pero dili mao ang ilang gisimba. Kaysa atong gibasa, ang pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa mga katubigan. Mauna nga Dios ang gisimba, ang pagasimbahon. Pero daghan ron ang nagsimba, dili man mao ang gisimba. Kay ang simbahon ang Dios, ang Creator, dili ang creature. Pamatii ko nun ang gisgutan sa Isaias 45:20 ingon ini ang gisulti. Matod pa din "Panagtigom kamo o panganhi, pahaduol kamo sa tingob kamo nga nanagpakagawa sa mga nasod. Wala ing kahibalo kadtong nanagdala sa kahoy sa ilang linilok nga larawan og na nagsimba sa usa ka Dios nga dili makaluwas." Diin kini mga nanagsimba ni pero diin sila nagsimba dito sa mga linilok nga mga larawan. Maong ningingon ta daghang nagsimba ron pero dili mao ang ilang gisimba. Kay ang gisugo nga pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat og sa tinubdan sa katubigan. Karon kay naghisgot man tag simba dinhi, brother or sister Pili ba ni taghoy. Kung naghisgot tag simba, kinsa maning pagasimbahon kay ang ato ro nga gibasa sa Pinadayag 14 size og 7 nga kini ang kuan man kanana ang simbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa mga katubigan. Kaso nga lang daghan rong nagsimba, dili mao ang gisimba kay ang ilang gisimba mga linilok nga mga larawan. So ang gisugo nga pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. So kinsa maning pagasimbahon nga Dios? Kadtong Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan. Unya nag-ingon dinhi sa ikaduhang Korinto kapitulo 1 bersikulo 1 ug 2 o kon dinhi sa 2 nagsulti dinhi ang grasya ug kalinaw maanaa kaninyo gikan sa Dios nga atong Amahan ug gikan sa Ginoong Hesukristo. Unya atong basahon ni dire kanini ang unang Timoteo, no? Inang Timoteo
Unang Korinto, Kapitulo 2, versikulo 1 ug 2. Niya atong basahon unsay gisulti dinhi. Matud pa dinhi, nganha sa iglesia nga iya sa Dios nga anaa sa Korinto, kanila nga nabalaan pinaagi kang Kristo Jesus, ug nga gipanagtawag ingon nga mga balaan uban kanilang tanan, nga tanang dapit magasimba sa atong Ginoong Hesukristo, ilang Ginoo ug maingon nga ato usab. Kinsa ang pagasimbahon? Ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa mga tinubdan sa katubigan. Karon kay ang gisulti dinhi ang tanan magasimba man sa atong Ginoong Hesukristo. Si Ginoong Hesukristo ba'y nagbuhat sa tanang mga butang sa kalibutan? Yes. Kung atong basahon sa The Living Bible, sumala sa Juan 1:1 ngadto 3, nagsulti, before anything else, there was Christ existed with God. No? So, kung atong tanawon, nga klaro kayo, kay nga naman, nagsulti man din napamatiiragod ninyo niyo, ang gisgutan din sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1, ngadto sa 3, kung unsay gisulti din ayaw kalimot nga ang gisulti din pagasimbahon ang Dios nga nagabuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug tinubdan sa katubigan. Mo'y simbahon. Kaso nga lang daghan karon nga nagsimba nga dili mao ang ilang gisimba, kaysa atong gibasa Isayas 45:20, ang ilang gisimba mauman ang mga larawan. Well, kinsa ning pagasimbahon? Si Kristo, sigon sa atong gibasa. Nan si Kristo ba'y maoy nagbuhat sa tanang mga butang? Kung atong basahon dinhi sa Juan Kapitulo 1, versikulo 1 ngadto 3, nagingon, before anything else existed, there was Christ with God. He has always been alive, is himself God. He created everything. There is nothing exists that he didn't make. Tanawa? Wa gyud mga butang dinis kalibutan nga dili niya gihimo. Ang gisulti dinhi ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, pagasimbahon. So malinaw nga ang pagasimbahon si Kristo. Nga naman siya ang magbubuhat sa tanang mga butang, kaso nga lang kay didto na lang ang kadaghanan nagsimba sa binuhat dili sa magbubuhat. No? Karon kung ato gyud ning tan-aw, malinaw ang gisulti sa Biblia nga ang Dios mo'y pagasimbahon. Na karon kung atong tan-awon si Kristo man ang pagasimbahon, kay nga naman siya ang Creator. Kung atong basahon rago dinhi sa kinini ang kinini ang Herbihanon Kapitulo dinhi sa Herbihanon Kapitulo 1 versikulo 8 o 10 nag-ingon dinhi sa Herbihanon, no? Ni ay gikuan dinhi, gipamulong dinhi nga gisulti dinhi linaw ug klaro kayo tataw kung kinsa magyod ang pagasimbahon. Malinaw nga si Kristo. Nag-ingon dinhi 1:8 ug 10. Apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya. Kining siya referido ni ngadto sa amahan. Iyang anak referido ni kang Kristo. Ang giingon dinhi, apan ngadto sa iyang anak nag-ingon siya, ang imong gingharian o Dios wala gayoy katapusan ug matarong ang imong pagdumala niini. Sa 10 atong basahon, ug midugang siya pag-ingon ngadto sa iyang anak, ikaw Ginoo mao ang nagmugna sa kalibutan ug ang langit gibuhat usab sa imong mga kamot. So malinaw nga si Kristo Creator. Siya ang angay nga atong simbahon. Siya ang angay nga atong alagaron. So, sister or brother man kay fili ra man ang gigon, malinaw ang imong nadungog og nabati. Sa bautismo, kinahanglan magpabautismo, kay og dili magpabautismo, pagahukman sa silot. Og sa pagsimba, kinahanglan pud ta nga magsimba, kay sugo man na sa Dios nga pagasimbahon ang Dios nga nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa katubigan.
So wala lang mahaom kining uban nga pagsimba kay ang ilang gisimba dili mao. Nagsimba sila sa mga larawan ug mga linilok ug sigon sa atong gibasa usa ka Dios nga dili makaluwas. So daghang salamat brother or sister Philly Taghoy sa imo nga pangutana dire. Busa mamalandong ka ug maghinukto ka. Kung nga unsa gyud main reason nga di ka magpabautismo, unsa gyud pinaka main reason nga dili ka musimba. Klaro makaay na nga gisulti din ni sa Biblia kay si Ginoong Hesus bitaw sa diha nga gitintal si Siyawa ingon ni Ginoong Hesus nasulat na ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang simbaha. Ug nagsugo po si Kristo nga ang Dios simbahon gyud. Unya dili ka manimba aw na dili na mao ang gipasabot dinhi sa Biblia. So atong tun-an, atong sabton ang pulong sa Ginoo kay matud pa dawaton nato sa kaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa atong mga kalag. Dalay good ka sister or brother Philly nga imong nadungog ug nabati ang mga pulong sa kamatuoran. Hinumdumi nga ang Dios nga nagbuhat sa langit sa yuta maunta ang mahimong Dios sa atong kinabuhi. Salamat brother or sister Philly Tagoy. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpatinaw pagpasabot nining bahina. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. So giun sa to niya paghanay iyang pangutana Brother John. Okay, mauni ang iyang kuan Brother Libby. Okay, mauni ang iyang pangutana nga dugay ra naminaw siya nya nakasabot gid siya sa ako nakasabot sa pulong sa atong makagagahom nga inyong gibatbat dinhi sa inyong program. Og dili ko magpabautismo og dili pud ko mosimba, sakto ba ko? Okay, daghang salamat sa pangutana. Mo ni pangutana og di ko mosimba, sakto ba ko? Di ko mosimba, di ko bautismo, sakto ba ko? Pero kasabot siya. Okay, ato sa ning basahon ni si Pascualita Calusor, may gabi. Okay, may gabi Sister Pascualita. Okay, ato ning tan-awon makadiyot higala ang mga nahidugang naglantaw sa atong program. Ato ning tan-awon okay ni si Rosalyn Mainit. So may gabi ni mo Sister Rosalyn. Asad si Abi Suway Bagyo. Kanya ato po nakita din si Dolores Talio Arquiliano. Okay. Niya po si Brother Cesar Elgira. Kanya direta speaker sa nahigala ito ng tanawan makadiyot. Okay, ato ning Lilion. Niya po si Brother Benjamin si Casis. Niya po si Glover Sayod Antonio Itorma. Okay. Niya po si Ruel Riponte. Muna ito mga nakita nga bag-o nga nahiduga nga naglantaw sa ato nga programa. Ako ning Lilion mga higala kadiyot ang ako nga messenger. Basig niya din okay niya si Ma'am El Silong kiguban sa nato si Sister Belinda Lohira Tirana. Okay, thank you sa pagpakiguban. Okay, mga doon ito mahigalas paghatag og dugang tubag sa pangutana. Nagasunod siya, nagapaminaw siya sa ato nga programa. Siguro taas-taas ng panahon. O niya siya pagpaminaw, nakasabot na yun siya sa tanan. Nakasabot na yun siya. Pero nakaingon ko marag, di pagit niya lihingpit, brad, ang iyong pagkasabot. Kaya nasabtan ni mga tanan, imposible kayo nakasabot yung magkinabuhitas nung nasabtan, imposible kayo nga di tamutuman sa ato nasabtan. Nga naman, kanang imong pangutana nga naghiskot ka nga
di lang ka magpabautismo, anya di lang ka musimba, usa man na ka supak sa kabubuton sa Ginoo. Nga naman, kung imong natun-an o nasabtan mga higala ang tanan, lakip ang mahitungod sa bautismo. Magpabautismo gyud ta. Nga naman, nagihuman sa tungabasa sa nakasulat sa Biblia higala, matod pang ginusos sa bautismo nga ginabautismo nako, kinahanglan kamo usab pagabautismuhan. So nagpasabot nga sugo sa Ginoo nga kinahanglan ang tao magpabautismo higala human siya nakasabot sa kamatuoran. Kay matinaw man kay na ang Biblia kung ang Bible mo ay atong sundon mga higala, tinaw kay na nga kinahanglan yun ang tao magpabautismo kung nasabta niya ang tibuok nga kasulatan. Nga naman, klaro manggod kaayo nga nagsugo ang Dios mga higala. Aniya, ang sugo niya nga matod pa niya nga kinahanglan yun ta magpabautismo. Ingon siya sa bautismo nga gibautismo kanako, kinahanglan usab kamo pagkabautismuhan. Mabasa na sa Marcos 10 versikulo 39 mga higala. Ano nga kung ato ni nasabtan ni pagkasultiha, magpabautismo kita nga naman. Kay sulti ng Ginusos, kinahanglan kamo magpabautismo sa gibautismo nako. Kay ang bautismo mga higala, kung nasabtan na ito ayo, mao mo gani usas pamaagi nga simbolo nga gihinluan ang atong masala. Sa buhat 2:38, ang atong mabasa, nagkanayon atong mabasa. Matod pa ni San Pedro, kinahanglan kamo maghinulsol. Pag hinulsol kamo, o sugo na, command na, pag hinulsol kamo, o pagpabautismo kamo. O sugo na, command na sultiha, maghinulsol. Buti pasabot nga, talikdan nato ang sala. Pag hinulsol kamo, ni ikaduha, pagpabautismo kamo, ang matag-usa kaninyo sa tapatag-sa gitagpabautismo. Niya ang ato higala nga nangutana, man ato advisean kung nakasabot kita higalas kamaturan, magpabautismo ta. Nga naman, ato nabasa niyo, magpabautismo kamo ang tagsa-tagsa kaninyo alang sa kapasayloan sa inyong tanan nga mga sala. So ang bautismo diay nagsimbolo nga kapasayloan. Unsay pasayloon? Tanan nato nga mga kasalanan. Sukad sa atong pagkamatngon og buot kung nakalapas ta sa suguan sa Ginoo, hangtod sa presenteng panahon sa dihang magpabautismo ka, tanan nga mga sala pasayloon. O klaro na ang Biblia, pabautismo kamo ang matag-usa kaninyo alang sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So nagpasabot na nga kung nasabta na tong kamaturan, kinahanglan yun tayo magpabautismo. Nga naman, kay simbolo mo na nga gihinluan ang ato mga sala. Kabautismo, pag-unlod nimo kanang tubigod, gigamit man nato na literally sa paghuha sa mga buling, paghugas. Spiritually pod, gigamit na sa Ginoo nga simbolo nga sa pag-unlod ato sa tubig, gilubong tas tubigon nga lubnganan, ang atong mga sala gilubong na didto higala. So, kapasayloan sa sala, sumala ni Ginusos pahayag niya. Munang importante gyud ang pagpabautismo, higala kana kon ato gyud nasabtan ang kamaturan na gisulti sa Biblia. Kaniya, ang bautismo mga higala, mao sining panahon nga sa atong mabasa sa Galacia 3:27.
naghisgot ang pulong sa Ginoo nga ang tao nga nabautismuhan diha kang Kristo atong bautismo ni Ginoo gikasuloban siya og Kristo. So dapat di ay nga magsulob ta sa pagkamatarong ni Kristo. Unsay buhaton magpabautismo mahigala. Apan kung wa ta nagpabautismo, wa kita nasulobi sa kinaiya ni Ginoong Kristo. Klaro ba ang Biblia nagsulti nga ang nabautismuhan ngadto kang Kristo gikasuloban siya og Kristo. Kung wa ko nabautismo ito kang Kristo, lain ang gisulob nako ang kaaway ni Kristo. Kinaiyas kaaway ni Kristo mo itong gisulob. So dapat di ay magpabautismo. Nga naman, kay si Kristo mismo nagsulti siya sa Marcos 16:16. Kung atong nasabtan yun ang tanan na kamaturan, lakip ang pagtulunan mahitungod sa bautismo. Di kinahanglan yun ang tao higala magpabautismo. Nga naman, kay sa Marcos 16 versikulo 16, ang atong mabasa diha, ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili pagahukman sa silot. So importante gid ang bautismo kay sa dihang ning tuotas kamatuoran, ning tuotas mga pulong sa Ginoo, ning tuota kang ginusos nga may atong Dios og manluluwas. Nag-ingon siya ang mituo niya siyang pagtuo nagpabautismo maluwas siya. Sulti man ni Ginusos sa namong anak si Ginusos man mo namulong anak niya siya man sad ang mobalik nganis kalibutan aron pagkuha ni adtong mga tao nga misunod sa iyang mga pulong. Niya nag-ingon siya matod pa niya nga tuota og magpabautismo ang mituo magpabautismo maluwas pero ang dili mahigala hukman sa silot. So nag-need yun ta og baptism mga higala kana kung gusto tang maluwas magpahugas ta sa atong mga sala pinaagi sa simbolo diha sa bautismo. Magpahugas ta sa mga pakyasan nga naman kay way tao nga luwason nga wa mapasaylo ang iyang mga sala. So kinahanglan gyud nga mahinluan ta mapasaylo itong mga sala alang-alang sa ato nga kaluwasan mga higala. So muning punto ha ato naiskutan nga kinahanglan gyud ta magpabautismo higala kay importante kayo ang bautismo kana kung gusto tang maluwas mga higala. So alang sa ito mga higala nga naminaw karon, nasabtan ninyo ang kamatuoran mga higala, atong nasabtan og ayo ang pulong sa Dios. Ayaw pagdaduha sa pagdawat kang Ginusos pinaagi sa bautismo. Para na nato, para na natong tanan, para sa atong kaluwasan. Kana kung naghandom tang maluwas, pero naghandom tang maimperno, nunid na nga musunod ta sa bautismo magisugo ni Ginusos. Nunid na kung gusto ta nga maimperno. Pero gusto tang maluwas higala, usa na sa mga requirements ba nga himuon sa usa ka tawo nga mituo o niya naghandom maluwas ang bautismo nga kinahanglan. Okay, ato sining basahon ni si Brother Jake Sumalinog ang iyang minsay. Happy Sabbath ninyo Brad Liv o Brad John. So happy Sabbath Brother Jake sa Sumalinog. Nanukad po ni dito sa Dumaguete. May gabi ni mo. Okay, atong i-continue. Kaya duha man ni ka-importanteng punto nga iyang gihisgutan dinhi. Nakasabot na gyud siya. O niya, di lang siya magpabautismo. Di lang po siya mosimba. Okay ba? Okay, salamat no. Muni ikaduhang punto kining di lang ko mosimba. Ang pangutan na karon, sugo bas Ginoo nga mosimba ta
pagkaadlaw ng Sabado. Kasabot mo siya nga Sabado igpapahulay, kamato pa na kasabot mo siya sa tanan. Pero di lang siya musimba. Arita sa pangutana og luwason nga kanang sugo bas Ginoo nga kinahanglan ta magsimba. Atong tanaw na dinhi sa nakasulat sa Levitico 23 o niya versikulo 3 mahigala. Ato ning ablihon ug tanawon ta ning ang Bible sa contemporary English version nato basahon. Okay. Mao ni atong mabasa mga higala gaingon din ako basahon na. Versikulo 3. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of its week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Gitinaw sa ato nabasa, ingon ang Ginoo doon na mo'y unom kaadlaw, makahimo mo sa pagbuhat sa inyong tanan nga mga buluhaton. Ang gitugot sa Ginoo nga magtrabaho ta unom kaadlaw, gikan sa Domingo kutob sa Biyernes unom na kaadlaw. Nya klaro gyud Ginoo, doon na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sa pagbuhat sa inyong mga buluhaton. Iyan ang sugos Ginoo. Nya sunod, ingon nga apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana. Kada simana naman ikapitong adlaw Sabado. Tanawa yung kalendaryo, di ba? Ang ikapitong adlaw Sabado. Tanawa ninyo ang listahan sa pulong Des Biblia. Ang adlaw pahulay, ikapitong adlaw simana. Ato ni basa na, apan sa ikapito kaadlaw sa matag simana, balaan kining adlaw tungod kay kini alang nako. Iyan na si Ginoo, siya kuha ng adlaw. O niya sunod, ingon din niya, bisag asa pa mo magpuyo. Oy, bisag asa tang puyo, bisag niya tas bugo, sa tabugon, or sa nakalinlaing nasod sa kalibutan, ingon ng Ginoo nga, bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlawng igpapahulay. Uy, bisag asa dito magpuyo, bisan asa tang nasura magpuyo, bisan asa tang lapita magpuyo, ingon ng Ginoo, gikinahanglan you must rest on the Sabbath. Kung ginang pagkasultiya may kung ginang siya brag kuman Diyos Ginoo ba? Ingon nga no matter where you live, you must rest. Sugo, kinahanglan ka mo magpahulay sa adlaw nga papahulay. Requirements kina ha? Kinahanglan magpahulay ta sa adlaw nga igpapahulay. Yung gusto na ni, and come together. Ang sabihin come together, maghiusa ka mo. Ang sa pag-iusa, siyempre ito simbahan, mag-usa. And come together for worship. Mag-usa ka mo ang mga believers sa pagsimba kanako may Gus Ginoo. So gikinahanglan requirements day sugo na sa Ginoo. Ingon niyo nga you must rest on the Sabbath and come together for worship. Gisugo tahigala sa pagsimba and come together for worship. Kung sa adlaw, kada ikapitong adlaw sa simana, kada Sabado, ang Biblia nagsulti, magpahulay ta, bisag asa pa ta magpuyo, magpahulay ta adlaw Sabado, ug maghiusa ta sa pagsimba. So nagsugo din Ginoo nga magsimba gyud ta. Dili kay mag-usa lang ko, di ako lang usas bay, di ra ko mosimba. Mag-usa sa ito pa, makigdugtong ka ngadto sa imong mga brothers and sisters, mga ikala. Nga naman madasig sa ta. O sugo des Ginoo, maghiusa ka mo sa pagsimba kanako.
Dayon gyud sunahan. This law will never change. Balaod lagi sa Ginoo. This law will never change. Dili jud mi mausab kining balaora. So nagpadayon na hangtod karon. So alang sa nangutana, higala kung naghandom tang maluwas atong sundon kompleto ang requirements balang kasulatan. Magpahugas ta pinaagis bautismo. Ikaduha, magsimba po ta kada adlaw Sabado kay nagsugo ang Ginoo nga pasimbahon ta matag adlaw Sabado. Wa naman time higala sa di pahingpit tapuso ng atong tulumanon. Nia ang atong theme song. Atong iyon si Brother John. Walay gala magampo kita. Dalaygon ka nga Dios sa walay katapusan. Daghang salamat sa imong pulong na palanog sa kahanginan. Tuguti ang mga nagapaminaw, mahangpan nila, masabtan. Kabiga sila sa pagpangalaga diha kanimo Ginoo aron daghan ang maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Kalipay namo ug pasalamatan imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo pagadawaton namo kini tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Sa ngalan na lang sa inyong mga higala, Pastor Joel Tirana, Brother Libby Clavis, ug inyong ubos nga higala igsuon, Brother June dito, magaingon sa inyo maayong gabi, ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with a truth, but it will never comfort you with a lie.